tomorrow's video mga choy. Nami ron sa dakbayan sa lungsod sa Danau. Kining tagsa ra kita malugsong kay gikan na sa layong dapit. Ato ning tingbon, titingtibon ba? Titingtibon. Ato ning tingbon atong mga kumpra daghanon tanig Ay, maayo. wala man tayo kay sa ano nga tos bukid. Ato na naning daghanon atong kumpra. Wala day, daghana nagkumpra yung Puji Barday kay layo nagso sa kabuan makalugsong tagkausa ani day. Daghana day sige day kuha pa daghan kuha. Oh, lain na sa day yon lang sige Puji Barday na sa oh hana Hansel kana sakto na mga biskwit na po day. Daghana kay kag Puji Barday. O kana day kana day. Ah, gwapo po dang quick day, lami ito ng quick day. Tamis na tamis. Murag daghan naman kag napalit day. Nakatay ka bayad ani day. Kakal ka punit day. Punit sa kaday. Watay ka bayad ani ron day. Nangalaki lang kita ani day. Hala day maniho day kaon sa day kitas kay linya day magusla na imong tiyan day. Pagbantay lang way makita day nga nagkaon ka day basig saban tas gwardiya. Wala para ba ni na counter day nagyuna-unam ni mog kaon. Ay ngano sa sa naman ni ani. Tingwa nagkaon day kay basig kita na tawagon sa counter day. Tiba paspasin na tiyang liok nimo. Kuan na tag nabayran si mong klase day na. Oh 3,000 ka pin oh tanawat na. Pili pagid kag duaan day no di ka pangkal sina na tanawat. Wala na tay kwarta daw. Orot na ang kwarta ni papa oh.